Gikumpirma ni Vice President Sara Duterte ang plano ni ining pagdagan pagka-presidente karong 2028 election. Sa usa ka press conference sa Office of the Vice President karong adlaw Pebrero 18, 2026. Nangayog pasaylo si VP Sara gumikan gitabangan niini si President Bongbong Marcos Jr. nga makadaog sa national elections. Atong paminawon mga kasama ang tipik sa pamahayag ni Vice President Sara Duterte. Mga kababayan, ibalik natin ang tapang at malasakit para sa Diyos, sa bayan, at para sa bawat pamilyang Pilipino. Ako si Sara Duterte, tatakbo bilang Pangulo ng Pilipinas. Syukran. Siya og pasaylo mga kasama gumikan daghang Pinoy ang nag-antos sa tungod sa padayong korupsyon, ingon man ang pagsaka sa presyo sa mga nag-unang palaliton.